Hello, good morning everyone. Ani ana po ta Junjun's TV ug ni ako sa bahay nilang Florame kay nagprepare mi kay mularga nami maadto sa among lagrong adlaw. So busy ang tanan sa pagpreparar ug ni ana sila na kay manglakaw na mi lazo ang among lakaw rong adlaw. So Gisi na. Kung si Mission kung magtanaw ni ko, ang buling nga pa doon. At latas ng igdoon. Balik. Pag-ilis ba, di kumusungod na na, di tamang lakaw. Gisi, yung seksihan is tere. What is But it inspired to take a bath. But when your leg is not around, once a week. But if Lim Will is here, I'm very happy. I take a bath sometimes Daily? alternate, sometimes daily. Inspired? Si took a bath yesterday. Ang angkay di naman how angable ang isang gabi eh. Yeah. Kay But before, oh my God, once a week, minsan, twice a month. Uy, Ginoo ko. Nanimahaw na tong palalang. Hindi pa nagpalala. Tagip. Lubot man di ini. Ara, bagang bana nga pa iliso na darin kanina. Asa may isang dress. Ato ang gigit. Ano tong personal driver? Hoy, bilala lang yan. Brandy daw, brandy. What is? Dugaga, uy. Mag-inis na. Hindi na manilis, mananas. Manang rice cooker. Anong ka na may mga isuot nga gisi-gisi na ba? Mura magagawa nagmahal. Andoy, pagdali! Amin na ba? Kinso doon sa bulangan. Sa nakakakain ka. Pagipip po na rin ulit. Huy, bra! Ito. Hindi mo kararigay ikaw pag-driver. Wala. Para driver sa kan, gobernador. Aw, di ka na nakarigisa. What's ha? Driver. Purmon. Di ka na nang karang sa Isang mot. Driver purmon. Driver purmon, bra. Mag-short. Ano ba niya? Pilang nila kay saway sa nina. St. Peter. Modified koan mo. Sabi ko, luipod ko. Kami mo tuod din ako. Kasi si kanimi to, mo na magbulingit. Kaya wadi pakialam, di basta makasanin na lang. Mo na, hinangin, natin man. Mamira na. Tama, drive ka na. Musuot niya po. Pag-drive, sinin na extra. Tama, musuot. Lagi na, doon sa ngayon pasuot. Kari panty yun. Uy, Victoria, Hindi ka yung mga gigit. at yung gisaya kay bag ula ba na hinatagra pa ng ating muna. Jadi, kuwan man si Aisa. Gibaylo ang Aisa na kay kuwan si Zaka na madanaanan bagarang taas ha. Karong nga sa kaya masangit. Kasi bra. Wala, John, nalaman doon kay mag-isi doon. Ubo ka kagina na nagdiman eh! Ano na ba na ganaan? Nabuhat na Levi. Sa wakas, yan. Bantay bitaw ginigubo na ni garanang ito man ang mga gingi. Kaya ligo. Ka na, itong inig-hay-hay ng mga butlot. Wala ka doy. Parang gumug ka. Ano ba tayo? Mahilot rin yun sa'yo. Basta bitaw bulingit na pagkadyo. Malukmay man na kay kuan man. Kuton. Pagkadyo maninoy. Napalit mo sa kayo kay maninoy. Malili. Ayaw ka na eh. Ito namin ay. Tambol. Tana, maglaag na ta. Ay, magprina. Pero mga broad ta. Magprina ba sila? Oh. Kaya nagdamag dagang bag. Char! Sana all. Elatin. Tara. Kaya dali. Ini Kuya Junjun ha. Magpasalamat ka dali Kuya Junjun kay mo sakay ka ng sakdan. Ay, alyan na. Kaya salamat Salamat dyan tag pinaahan yan ano. Bantu ka no. Ha? Nga naman ang kamuta yan. Parang kay kuan.
Uy, tana mo si tag istorya lang yan nagburas. Mama mamiri din kami. Tanamin, Nay. Nay, basta maruburan ko. Ito namin na sinanay mo mula gada ko. Nay, maruburan pa ko, Nay. Ah, magpamanghod pa ka? Wala ko na magbuot. Tag kami kayo tang mamatay kami. Kung magkakayayo din, Nay. Ako kanang si Sarah nga ning anak pag lubing tay tres. Uy, siguro ni. Kinsa? Sarah sa Biblia ba ni anak pag lubing tay tres. Sarah Heronimo. Ay, basta kay batimingan nga pirtil. Anak nila Abraham. Wala mo. Kayo wahi kay magi. Tara. Extra ba ko bakpa para kabakla yun ko. Yes. Ato na mi guys. Na grabe among dunya oh. Grabe. Grabe ka tayo ni ate oh. Pwede, Tubangan. pwede likod, pwede atubangan. Hi guys, padong nami guys, mga kachunjos, mga kagahe, mga unsa pa diha. Mga terribers, mga mananghelen, mga limbohol. Hello guys, si Mananghelen eh. Graduate, bisa ka pag-juring sumusong? Padong nami sa mga kaluhan mo. Excited. Oh, ano sila na, binali na sila. Nag-honeymoon mo na sila dada. Advance honeymoon. Oh yes. Kaya happy to ba February 14. Sana namin sa Batuan. Nandiya. Nagpapulik og drive ni Ondoy. Kaya marag ladyo-ladyo naman po. Batuan. Sa wakas, naabot na kajugkog. Taas-taas nga drive na ho. Naabot na kog Batuan. Madlok mo ko mo drive og daghang tawo og daghang sakyanan. Pwede kag lujud. Oo. Barato na naman sila dani kuhan. Ay, mahal dani 60. So guys, padong na jud tapasud na tapaingon sa mga unggoyan and ako ipakita ninyo next video kay taas lang po din yung video. So may na lang ko ayo kalimot sa subscribe ni Junjun's TV sa subscribe og daghang salamat sa kanunay ninyong pagtanaw. Bye bye until next vlog. So it's time to shout out na po guys, and una itong i-shout out. Thank you so much Ma'am Edina Caniete. Yes, thank you so much Ma'am Edina Caniete. Hi Junjun TV, dili pa halata nga niwang jud welcome home again sa family house nila ni Nanay Lita Burato. Okay, di pa jud confused nga niwang. Another comment ni Ma'am Edina Caniete. Hello everyone, nana diha Lemuel June o ana si Lemuel. Guban may kanina ni Limbuhol kami nga to. Another shout out, thank you so much again, Ma'am Felisa Taghap. Yes, you're always watching. Yes, thank you so much, Ma'am Felisa Taghap. Another shout out, guys. Thank you so much, Ate Flora Ritz. Yes, Ate Flora Ritz. Flora Ritz YouTube channel. Yes, don't forget to subscribe Flora Ritz YouTube channel. Regards sila, horot dun. Oh yes. Okay, Ate, no problem. Another shout out guys, thank you so much Ma'am Net Ikalia. Yes, salamat ka ato Ma'am Net Ikalia. Another shout out guys, another comment from Johanny Coriba. Good morning ya makawa jud mo og stress ni Ate Flora. May shout out ya, thank you. Okay, shout out Johanny Coriba, anak ni Manny. Yeah, taga Mahayahay po sa Bohol. Thank you so much Johanny Coriba. Kung pagkalimot pag-subscribe sa YouTube channel ni Johanny Coriba. Another shout out guys. Thank you so much again Sir Marcelo Castañares na taga Tagbilaran City. Yeah. Good morning Junjun TV. Good morning po. Magandang hapon na Sir Marcelo Castañares. So ni ang atong mga comment. May comment din sa atong tuan. Ato ang last nga video
i-upload. So daghan salamat din so again sa wa pa ka comment o gusto mo ma-shout out, nato lang ito sa atong comment section. Pag-comment lang mo bisan gamay bisan at kay aron mabasa nato sa atong next video. Nya o sa live chat na murag wa man din ni comment sa live chat. So mo na nga kanira taning basa sa ari sa comment section. So again, thank you so much nindong tanan. May na lang ko, bye-bye.